Kanhi Presidente Rodrigo Duterte subling magpapili pagka-mayor sa Davao City ug ang anak nga si incumbent Mayor Sebastian Baste Duterte ang iyang bise. Usa ka bishop ang mudagan usab pagka-mayor sa Dakbayan. Ani report ni John D. Esteban. Of course, mayor tayo. Mao kini atubag ni former President Rodrigo Duterte kalabot sa pangutana kung mudagan ba siya alang sa 2025 national and local elections. Ginalantaw ang Duterte tandem sa Davao City. Gumikan sumala sa kanhi presidente, subli siyang mudagan pagkamayor kung kana daw ang gusto sa tao. Ang anak kasi incumbent Mayor Sebastian Duterte daw ang iyahang vice mayor. So, is it in public clamor? Yes. Among sa media? Yes, Mayor. Is the media's sentiment now reflect the Yes, of course. community Yes, of course. gusto ng tao ibig sabihin? Yes, Yes. yes. Sige, mayor tayo. Mayor Baste and What will happen to Mayor Baste? He should be the vice mayor. Wala na matud pa siya'y plano mudagan sa national position tungod sa iyahang edad. Apan daan na niyang gisulti nga retired na siya sa politika kay dili na kaya sa iyahang lawas. I think that at my age, 73, I think that at my age, 73, mukhang hindi ko na kaya. Let us be realistic about it. I've been your mayor for so many years now. You think that I can carry a national campaign at my age? Or you want me to die? Magkukulaps lang ako niyan eh. Ugaling subling mudagan gyud pagkamayor ang amahang Duterte, makaatbang niini ang usa ka bishop. Siya ang founder sa Christ the Healer International Missions Movement nga si Rodolfo Rod Cobos nga nag-file sa iyang COC niadtong Sabado isip independent candidate. Buot matud pa niya og kausaban sa syudad ug bisan kuno nga mga dagko nga politiko ang iya makaatbang. Anda matud pa niya kining atubangon. Kahinumduman nga kapinduha ka dekada nang gidumalaan sa mga Duterte ang Davao City. Wala akong against sa kanila. Si Tatay Digong is my Tatay Digong. Kung si Tatay walang problema, matanda na, mahina na ang katawan. Hindi natin may pagkailayan. Kaya iniisip ko, gusto ko ng totoong kausaban. Libreng edukasyon o hospitalization sa Southern Philippines Medical Center ang pipila sa iyahang plataporma. Bisi niya ang kanhi empleyado sa City Government of Davao nga si Rodora Barcena. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.